Okay, sa Salmo 23 mga igsoon. Mao kini ang atong mabasa. Ang Ginoo mao ang akong magbalantay, ug walay nakulang kanako. Gilig-on niya ako. Gitultulan niya ako sa dalan nga angay kong subayon, tungod ug alam sa iya ngalan. Bisan pag maglakaw ako sa ngit-ngit nga walog sa kamatayon, dili ako mahadlok. Kay nag-uban ka man kanako. Ginapanalipdan mo ako pinaagi sa imong sungkod ug bunal. So sa atong pagpuyo adlaw-adlaw, sa atong panimalay, sa atong pagtrabaho, ug maingon man karon sa plano sa atong igsoon, Sister Gloria, pag-travel, no? Dili ang Ginoo magapanalangin sa paglakaw, pagbiyahe. Ang Ginoo mao ang akong magbalantay ug walay makulang kanako. So kung kita alagad sa Ginoo, atong tuhuan nga ang Dios nagauban kanato. Ang Dios nagabantay kanato. Iyang suguon ang iyang mga anghel, ang iyang mga manununda, mao'y magapanalipod kanato. So layo ta sa disgrasya, layo ta sa mga bangka. Muna ang unang panalangin sa Ginoo nga atong madawat. Kanang gitawag proteksyon sa atong kinabuhi. Okay. Versikulo 2. Gipapahulay niya ako sa mga lunhang sibsibanan, ug gitultulan niya ako sa tin-aw nga katubigan. Ug sa 3, gilig-on niya ako. So dinhi ang Ginoo nagtagana og panalangin usab sa atong panginahanglan sa adlaw-adlaw. So gipahaluna ta diha sa kadagaya matud sa Ginoo. So kita nato dinhi nga og anak ta sa Ginoo, anak ta sa Dios. Nangalagad ta sa Ginoo. Ang Dios nagtagana kanato panalangin. Ingon si Psalmistang David, gipapahulay niya ako diya sa lunhang sibsibanan. Ang lunhang sibsibanan nagpasabot ni sa mga grasya o panalangin sa ato ang adlaw-adlaw nga panginahanglan. Nga sama sa mga hayop, sama sa mga baka, sa mga kanding, karabaw, kung sa pana, manibsib diha sa kasagutan, diha sa kapatagan. Di ba ang magbalantay ang bakiro, dadto niya ang iyang kahayupan ngadto sa mga baga nga mga sagbot. Sumo pud ang Ginoo nga atong magbalantay sa atong kinabuhi, iya pud ta ipahaluna diha sa iyang mga grasya o panalangin, kadagaya ang isoon sa ato ang kinabuhi. Muna dili ta angay mahadlok, mabalaka, tungod kay ang Dios di ay maoy atong provider, no? So God is our protection and God is our provider. Protector siya, provider. Tanawan ninyo mga sagbot, sila gibistihan. Ngalabaw pagkunugan sa Kristi ni Solomon, ngalabing dato sa kalibutan sa unang panahon. So, kung sa pagkunuta kalabaw ka bilinhon at tubangan sa Dios, nga kita, iyahatang pinili, iyahatang mga anak. Muna nga, sa diyan kita mahimo ng anak sa Dios, doon tayo relasyon sa Ginoo. Una na ito unang tawhanon o kalibutanon nga kabalaka, kay iya raman sa mga tao ay pagtuo. So, kuna dito sa Ginoo, ang Dios nagtagana na, daan